Pero nga naglakaw eh. Barag man. Kita na CCTV ron. Traffic eh. No. Na engineer. Port. Idun, ano tao idun? Wow. Ato na sundon kay. Hindi na kadaog gapit ako na. Kaya hindi dagan. Mawa na ko sa dagan. Hindi naman na guys. Fifth quarter na eh. Kapuyag na eh. Ano ba dahil? Kaya din ang nakadaog. Amawa na di kadaog eh. Kaya No. oh, sakit ka na. Balik na tuhod. Wala na kusog eh. Mawa na engineer dire makalitok. Guys, dara ilang na human guys oh. Muram nagdisinaw. Time eh. Tara na human. Time check. Bato pang winning shot to. Na, kob man ah. For the win gini ba? Ge. Dagang kusog dan ang bola han sakit. Puyo daw. Number 20. Ano di na kadaog. No. Kami mo ni grill sa. Di na kadaog ba. Kaya ba? Mawa ka puya nagnaw. Puya ba de? Oh, musay? No. Puya eh? Purut kusog eh? No. Dili lang ta kutob nga guys kay mana. And like, share, and comment guys. Kung unsa inyong ipa-about sa mga, please comment in the comment section. Bye guys! Guys, lumbuling, wala ligaw-ligaw guys. Gina guys, bye na nga guys.